Ayong adlaw guys, na atang po tayo i-troubleshoot karon ang unit kay Mazda 3. Unya ka blink ang iyang check engine, nya gasiga ang iyang traction control. So tanawa guys. Atong gi-observe dre ang iyang andar guys, kurog kaayo. Nya palyado ang iyang engine. So wala to maglangay guys, ato ning scan. At nakita dre is random spare. Meaning na guys kay na-cylinder nga wala nang function. So atong gi-check ang iyang ignition coil. Ug mao ni ang iyang kalitang guys. Nga putol lang iyang wire tungod kay gipaak sa ilaga. So duha ka ignition coil wala siya ka function no. Kay nga putol lang gini ang wire. Kuno nga parting kuruga sa engine. So atong solusyon na ni guys is ato ning gi-rewiring. Mao ni ang kahimtang guys. After nato na rewiring, atong ibaguhan ng wire, nya atong ibutang ang electrical tape. Nya after na is atong i-clear ang codes kung mawala ba. Nya mao ni ang resulta no, nawala ra gid ang iyang mga trouble codes. Nya after ni guys, kaya ato ni siyang pandaron. Nya atong tan-awon kung kurog ba gyapon ang iyang andar. Ug naa pa ba ang check engine. So nawagtang na ang iyang check engine guys ug ang iyang traction control. Smooth na sad kayo ang iyang andar guys, dili na gyud kurog ug dili na palyado. Problem solved.